Hello guys, morning isda guys, among sudanon kaya nagbuhot-hot na nga way sudanon ng isda ng ipalit. Capital guys, 470 only. Ang tawag ng isda balo. Unang isda kung kada kay ihaw naman, mawan-mawan guys, bawat. Morning guys. Tambalo. Nagpunta guys, morning guys. Tambalo. Nabalo na yun, lumot na yung naong guys. Wala na yung tabang ko naong guys. Pero nagutan na katabang ko naong. Pero dugdug ko na guys, singkaligwas na guys, kaya naman yung tignan mo. Ikari pikas na dura, pikas na. Dako na siya. Di pikas na. Ano ba ito? Kasa. Pikas na. Hey! Hey! Tali mo? Muna guys. Kita guys, laga sa action. Oh, isda. Sudah mo kinti kena si kinti. Akong bisita. Si kinti. Oh, mga orang isda itu si. Oh. Isda. Ma? Okay, okay, mas alright.